Vision Worship. Working it off again. So fan the flame and keep it burning. You're refining in the furnace. All the waiting will be worth it, 'cause you're working it off for good. Miracle after miracle, open door after open door, here it comes, so get ready for another one, 'cause another one is on the way. Miracle after miracle, open door after open door, here it comes, so get ready for another one, 'cause another one is on the way. Another one is on the way. Oh, rushing in the living water. You're the God of signs and God of wonders. If you
'cause another one is on the way. Thank you, Lord Jesus. Salamat sa mensahe sa awit. And this time, mga igsoon, let us prepare our hearts, our ears, and our minds in listening to the word of the Lord na pagadadon sa alagad sa Dios, Pastor Annalie Boyles. Atong palakpakan atong buhay nga Dios, mga igsoon. Zechariah chapter 3. May mga Biblia. Zechariah chapter 3 verse 4. Nagingon niyang mga pulong, Zechariah chapter 3 verse 4. O giingnan sa anghel ang mga nagtindog sa tubangan niya. Hubuis siya sa bisti niyang hugaw. Unya ang anghel miingon kang Josue, gihinluan ko ang imong sala ug bistihan ko ikaw ug sapot nga maanindot. Ang Dios maga panalangin siya mga pulong manglingkod ta mga igsoon. So ang pulong sa Ginoo naghisgot ining dapita about sa usa ka sapot. So sa dili pa nato ihatag ang tema nato mga igsoon ato sa hisgutan diri sa pulong ni Zechariah. Nganong naghisgot pa ni siya sa bahin sa sapot mga igsoon or sa atong gisulob. So ato hinumduman sa Bible mga igsoon nga ang usa ka pinaka-importante nga butang sa ato ang kinabuhi mao ang atong sapot. Diba? Ang cover sa ato ang lawas mga igsoon. O ato na hinumduman ang kinabuhi ni Joseph mga igsoon. Unsa ganit gihatag sa iya sa iyang papa? Katong sari-sari nga color nga coat mga igsoon. So nagpicture na siya sa kinabuhi sa usa ka tawo nga gitagaan si Joseph nga si papa niya or ang iyang family dunay dako kayong pabor ni Joseph. Tungkol sa gamay pa si Joseph gipangga na siya sa Ginoo sa Dios mga igsoon. So mao po na ang pinaka-importante ang sapot mga igsoon. Nakita nato diya sa Bible, mabasa nato sa Bible nga ang mga press kaniadto mga igsoon, makita nato nga sa dihang mo service sila or mag-perform sila sa ilang mga buluhaton, sa ilahang mga special nga mga services mga igsoon. Makita nato nga nindot jud kaayo og naa jud ang ilahang mga gisulob nga maka-determine nga siya press mga igsoon. So karon nga panahon sa atong panahon karon mga igsoon, ang mga tawo nga bantugan, ang mga tawo nga matud pa sa atong pinulungan nga kusgan or kanang dagko o tae sa wali atong Domingo or mga tawo nga inila, makita nato nga diba, moana din ta nga kandidato din siya. Diba? Moana ta. So, ang kinabuhi mga igsuon, naka-determine sa usa ka tawo kung unsa iyang gi-sulob, iyang gi-sulot. Then sa diha sa Bible mga igsuon, ang tawo once na musulob na siya og saklot, sako nga suot mga igsuon, mao na siya ang expression mga igsuon na nag-uol ka. Diba? Butang sila sa abo sa ilang ulo, musulob sila saklot kag mag-guol pag-ayo mga igsuon. Ilang gipakita nga bisan unsa sila ka inila, unsa siya bisag hari pa siya si Haring David sa diyang namatay yang anak, nagsulob siya og saklot mga igsuon. So mao na ang nagpaila nga naa ka sa kagul-anan. Dili man ka pwede nga kun ay namatay nimo magbilakag pang lipstick, mag-makeup, unsa pa. Diba makita jud nimo nga naguol ka, pinaagi sa imo ang dagway. Sa diha mga igsuon, ang pinaka-importante nga ma-picture out nato diha sa Ginoo. Once nga ikaw niila sa Ginoo, once nga ikaw nakasabot nga ikaw di ay gipangga sa Ginoo, gihigugma sa Ginoo, ang imong isulob mga igsuon mao si Kristo. Then sa imong pagsulob diha ni Kristo mga igsuon, mauna siya ang usa ka sa sinuloban nga sa diin nagdala
nimo og kaluwasan og kapasayloan sa tanan nimong mga kalapasan. Mauna mga igsuon. Once nga naa si Jesus nga imong gituungan nga labaw sa tanan sa imong kinabuhi, hukaso nimo ang hugaw nimo nga sinul-uban. Ang hugaw nimo nga sapot og imong ilisan og limpyo og nindot nga biste. Kinsa man nagbiste diya karon nga iya ni Kristo. Amen. Dalaygo na itong buhay nga Diyos, mga igsuon. Dahil mauna siya ang pinaka-importante nga sa di ay nga mailhan na nato si Jesus, nga gidawat nato si Jesus, ato gisurrender niya ang tanan, ato gihatag niya ang tanan, in that way, gipasaylo ta sa Ginoo. Nga bisan unsa ka hugaw, unsa ka pula, kaitom ang tanan ng mga kalapasan, once nga muduol ka ni Jesus, yang papution sama sa bagnibo sa kami. Sa dihang puti naka dili naka hugaw. Sa dihang limpyo naka dili naka mubalik sa pakahugaw. Tun kay ikaw hinlo na. Dili man ta sama sa usa ka baboy nga bisan imong giligong ubalik pa siya og paglunang. Kita mga tao nga gipakamatyan sa Ginoo, yang pinili nga mga katawhan. Sa diyang gipili kaniya nga mahimo kaniyang hinluan, ayaw na pagbalik og pagpakahugaw. Mga igsuon, dili na ta kinahanglan pang mubalik sa pagpakahugaw tungod kay ato giila nga ang Ginoo nga atong Dios, siya mo'y sarang nga makagapos nato. Siya mo isarang nga makasulob nato sa pagkamatarong. Mo nang imatarong kita sa Ginoo once nato dawaton ang Ginoo. Then ang tema nato karon mga igsuon, unsay buot pasabot nganong isulob nato si Kristo. Unsay buot pasabot ni ana? Una mga igsuon, gikinahanglan nato isulob si Kristo sa dihang niabot nimo ang pag-ilya niya, sa dihang niabot nimo ang conversion, sa dihang gi-convert ka, sa dihang nagbag-o ka, di ba, sa dihang makaila ka sa Ginoo, nga siya imong Ginoo, imo siyang gidawat. When you receive Jesus Christ, mahimo kang iyang anak, hatagan kag katungod nga mahimo ka niyang anak, sa dihang dawaton nimo si Jesus Christ, sa dihang dawaton nimo si Jesus Christ matud pa sa jailer. Sa diyang dawato nimo si Jesus Christ, ikaw ang imong pamilya makabaton og kaluwasan. Susunod sa Born to Praise TV channel. Mga igsuon, ang pinaka-importante nga ma-picture out nato diya sa Ginoo. Once nga ikaw niila sa Ginoo, once nga ikaw nakasabot nga ikaw di ay gipangga sa Ginoo, gihigugma sa Ginoo, ang imong isulob mga igsuon mao si Kristo.